Tol, ito na ko, tol. Tol, ito na ko eskulahan. Tol, ito na ko, tol. Balon ako. Ay, ana sa muka kay nimo ikabalong nagkoy gibuhat dire. Oh, tara. Unsa man eh? Piso? Unsa man ko ni piso? Sabi palit na ko ani. Ay di ipalit na imong dagong tusok sa imong mata. Sa Ay, tol, kadyo sa alasagad. Saman. di ba exam niyo karon? Og dili gani ka kapasar ka na yung exam ay nako ilag so na. Lagi. 1 hour later. Uy, tol. Musta naman imong klase ron? Kinsa ka? Buang kag igsuon ka. Kapakaulo ka sa atong kaliwat. Wa kay pulos pagka igsuon.